Hi mga Karon Bell! Happy Sunday! Kumusta yung family bonding? Kay naami bisita akong susuin-in-law ay asawa sa akong isuon ug duha na ako kapag umangkon, mawag kimchi ta karon. Kay hilig kay ni Korean food. Maong patilawon na to sa akong version nga kimchi. First, giugasan akong petchay nya gibabad nako siya sa cold water. Sabi kaduha siya gibabad nako. Ikato ang katong nay root dapit gani nya katong gahi niya sa center. Ang uban tibok petchay gyud siya pero ako siyang gikat. Dayon giasinan ako siya og duha ka scoop. Nya ihumol sa to siya for 2 hours. Pero every 30 minutes imong balibalihon ang petchay para ang asin manutsuhot gidto sa petchay. Nya maghimo na tag paste sa usa ka tasag tunga nga tubig atong sagulan og 3/4 cup of all-purpose flour. Glutinous flour ng uban niya kuha kayo may available nga glutinous all-purpose flour. Simutong kayo kayon hangtod mo sticky na siya, sticky na sagulan na nimog 3/4 cup of sugar. Pabugnaon sa nato kay ato sang i-blender ang 10 cloves nga ahos, usa ka bombay nga puti, tagbalig 5 nga uluya. Nya sagulat og 3/4 cup of fish sauce or soy sauce. After mag-blend, mag-add kag 1 cup of chili flakes, pwede sa 2 cups depende nimo kung ganahan kag hang kaayo 2 cups. I-mix na sa paste ang katong carrots, dahonan ug radish. So mukaon na mi kay okay naman siya kanon og fresh or i-ferment sa nimo. Happy Sunday with kimchi! Mo kinaron Belgams!